Mga tuo-tuo sa mga Pinoy nga walay kalabutan sa Biblia. Number 1. Malas manilhig kung gabii. Kasagaran sa atong mga katigulangan nagatuo niini o gani hangtod gihapon karon na agihapon kini nga pagtuo-tuo nga dili lagi daw manilhig kung gabii kay malas kini. Bisan pag unsa kahugaw ang inyong salog sa gabii, ayaw gyud daw kini silhigi kay maapil og kasilhig o magawas noon ang swerte gikan sa balay. Pero atong hinumduman nga wala kini koneksyon sa atong kinabuhi o wala kini suporta ay sa Biblia. Ang tinuod, pwede kang manglimpyo sa imong balay bisag unsang orasa. Number 2, magpalihi sa bag-ong tuig. Isa ni sa pinaka-common natong mga Pinoy ang pagpalihi sa pagsugat sa bag-ong tuig. Ang uban bisag unsa na lang ang ipangbuhat para lagi daw swerteon sa tuig nga ilahang gisugat. Sama na lang sa pag-andam og mga lingin nga mga prutas sa lamisa kay pampaswerte daw. Pagpailog og sinsilyo, pagsaba-saba sa bag-ong tuig kay pampaabog daw sa malas, pag-ambak-ambak para daw mutaas, pag-abli sa tanang bintana inig sugat sa bagong tuig para daw mosulod ang swerte ug daghan pa. Number 3, ayaw tudlua sa imong tudlo ang usa ka taw-an nga kahoy o balay. Usa kini nga pagtuo-tuo usab nga dili pwede tudloon ang usa ka taw-an lagi daw nga kahoy o taw-an baka nga balay kay maputol daw ang imuhang kamot. Pero kung accidentally imo daw matudlo kini, imo lang paakon ang tumoy sa imong tudlo aron maputol ang sumpa. Number 4, dili mo apil og duha ka haya sa patay. Isa sa mga naanda natong mga Pinoy kining dili pag-attend sa duha ka klase nga haya kay malas lagi daw kini og nagdala og dili maayo sa imuhang pamilya. Mao nang kinahanglan daw kung do na may haya o do na may kaliwat nimo nga nagdungan og kamatay, usa lang gyud ang imong atinan niini. Number 5, katul nga kamot nagdala daw og daghang kwarta. Naagihapon karon nga pagtuo-tuo nga kumukatol daw ang imong kamot, dili madugay makakupot daw ka og daghang kwarta. Ang problema ani kay bisag bakterya na gyud di ay tong hinungdan nga nangatol ang imong kamot, wala gihapon nimo tambali. Number 6, pagbutang og sinsiyo ilalom sa sapatos. Mao ni ang pagtuo-tuo nga pampaswerte lagi daw kung mag-ipit kag usa ka sinsiyo ilalom sa imong sapatos kay bisag asa daw kamo adto, kuyog nimo ang swerte. Number 7, muhimo og wish kung makakita og shooting star. Gihimong tuo sa mga Pinoy nga kung makakita tag shooting star o kining bulalakaw, muhimo dayon og wish kay dako og chance daw matinuod kini. Basig ingon ani pud ka sa una, daghan ang nag-atang sa gawa sa ilang balay ug naghangad-hangad sa panganod sa kagabion kay pag-atang lagi sa mga shooting star para makahimo og wish base na lang daw swertehon. Number 8, dili magpa-picture kung tulo mo kabuok. Dili daw pwede magpa-picture kung tulo mo kabuok kay usa daw niini mamatay, kay usa daw kini ka sumpa. Dapat daw kung magpa-picture paris gyud. Mao nang kasagaran sa mga Pinoy kung magpa-picture paris-paris gyud tanan kay basin matinuod niya di ay ang sumpa. Ang problema niini kung natimingan di ay nga tulo lang gyud mo kabuok sa inyong pamilya, ang imong mama, papa ug ang anak. Pasabot ba ana nga dili na lang gyud mo maka family picture? Number 9, kung makakita og dako nga butterfly naa daw kaliwat nga namatay. Part sa pagtuo-tuo sa atong mga katigulangan nga kung naay usa ka dako nga butterfly nga mosulod sa imong balay, naa daw kaliwat nga namatay. O gani napay nadugang nga tuo-tuo nga ang kalag daw sa namatay misulod sa butterfly ug mibisita sa iyong balay para pahibaluon ka. Number 10, pagpakaon og nangka sa unang adlaw sa pag-abli sa negosyo. Kasagaran sa mga Pinoy nga magnegosyo, nakadala pod ani nga pagtuo nga kung mag-abli gani sa ilahang negosyo, palihian dayon og nangka. Tungod lagi daw kay humot ang nangka ug makadani kini og tao ug para po daw kini pagtawag og daghang mga customer. Kay numdum noon ko sa musilingan sa una nga sa unang adlaw sa ilang pag-abli sa ilang tindahan, nanghatag sila og nangka. After 1 week, nanirado dayon. Atong hinumduman nga wala nagtudlo ang Ginoo og swerte o malas diha sa Biblia. Dili niya gusto nga magdepende kita usab niini. Gani ang mga tao nga nagatuo-tuo sa swerte o kining malas, dili hinuon sila i-bless sa atong Ginoo. Kung gusto ka og klaro nga blessing sa Ginoo, hunongin na ang pagtuo-tuo sa swerte o malas. Gani isalig ang tanan sa Ginoo. Walay tsamba nga nitabo sa imong kinabuhi. Na ay Dios nga nagkontrol sa tanang butang ug wala kini nadala sa swerte o malas.
Kung gibless ka sa Ginoo, dili ka na swerte. Ang Ginoo'y naghatag niana. Ug gani mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa tawo. Proverbs 3:5-7. Sumalig ka sa Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa tanan nimong mga dalan, ilha siya ug siya magamando sa imong mga alagianan. Ayaw pagpakamaalamon sa imong kaugalingong mga mata. Kahadluki ang Dios ug pahalayo gikan sa dautan.